Hello mga igsoon, iyan na punta aron tagdon ang atong hymns o spiritual songs. Ang atong tagdon karon kining ganahan nato kantahon sa atong Lord's Table meeting, hymn 1108. Kanang tinapay katawhan Diyos dagan siya kita gihio sa karon o sa kitang mga on iglesia gihimong iyahan kanang tinapay imnang pupa usa ta niyas dayon barog sa sukaran ng lokal usang magkaon inom tatawhan Diyos inom sa kopa iglesia kitang gipalit niya gilukat aron mahiu sa kinidugay ng pangandoy niya. Una mga igsoon, kini nga hymn na ay note sa English nga version ani, do not repeat the chorus after last verse. Bot pasabot, dili mag-end ang kanta sa chorus, mag-end siya sa stanza. Ang isa ka set ani mga igsoon, di lang kay pareha sa kasagarang pagkanta nato sa mga hymns nga isa ka stanza o isa ka chorus murag isa siya ka set, pero kani nga kanta mga igsoon ang set niya ni mukanta kag stanza 1 mulaos ka og chorus parisan nimo o kuyugan nimo og stanza 2. Bot pasabot nga kung mukanta ka og stanza 1 dayon chorus og ang stanza 2 sunod sa stanza 2 mga igsoon sa atong hymn up chorus man, pero dili na siya mahimong set kung kantahon pa nimo ang ikaduhang chorus after sa stanza 2. Bot pasabot dili na ta mo kanta og second chorus sa second stanza mulahos ta diretso sa stanza 3 nga ang pares niya mao ang ikatulong nga chorus og ang ikaupat nga stanza. Sunod ani mga igsoon, dili na kantahon ang ikaupat nga chorus mulahos ta og stanza 5 dayon mukanta ta og chorus ika-5 nga chorus. Pwede nato dayon parisan kay kinanglan siya parisan man gyud aron mahimo siyang isa ka set, parisan siya og isa ka stanza, either kung gusto nato pabalikon ang mga igsoon sa pagkanta sa stanza 5 or 1, 2, 3, 4. So inani ang pagkanta. Next mga igsoon, ang atong tagdon ang proper note nga na-miss nato sa pagkanta sa atong Lord's Table meeting. Naa ang na-miss nato nga note sa stanza. So naa sa fourth line kining iglesyang gihimong iyaha. Kasagaran sa atong pagkanta inani kanang tinapay katawhan Diyos dayon siya kita gihio sa karon o sa kitang mga on iglesia gihimong iyaha. Bantay mga igsoon ang last line iglesyang gihimong iyaha iglesyang gihimong iyaha. Pero ang iyang nota gyud iglesyang gihimong iyaha. Bantayan ninyo. Iglesyang gihimong
iyaha. So muna'y nota, yun. Pero ang pagkanta na to, iglesyang gihimong iyaha. Ay kadaw, naidakong kalayan. Iglesyang gihimong iyaha. Iglesyang gihimong iyaha. Pero ang proper note, iglesyang gihimong iyaha. So mag-end siya og pa sunod-sunod nga pataas. Iglesyang gihimong iyaha. Iglesyang gihimong iyaha. Kanang tinapay katawhan sa Diyos daygon siya. Kita gihiyo sa karon o sa kitang mga on iglesyang gihimong iyaha. So actually maora gid nay na-miss nato nga mga nota aning nga kanta mga igsoon. So far maora na mga igsoon para aning hymn 1108. O ay lang mo og kalimot mga igsoon sa pag-like o subscribe o pwede po mo comment mga igsoon sa gusto ninyong tunan nga hymn. So comment lang mo mga igsoon o ato na siyang tagaan o pagtagad. Amen.